Dili na kinahanglan ako gasto. Naka 50 pesos. Baka kita nakag heaven. 4 dolar pa langit. Napay hangin nga. Walay saba, walay mga marites. So mga tats, natakaroon siya sa kalugar nga gwapo no. So ato sang suruyon dito mga tats. Wala ko yung napagkita pagdalan or unsa. Mo diretso na tagsaka dito kay gwapog view dito. Dalan pa lang mga tats nawa. Doy sa nagpantanom da doy. Atsal? Ay nga natin nagtanong atsal di ay. Atsal ay labuyo. Maka na? Oh, nga na di magtanong mga tats oh. Hala kagwapo mga tats. Di yun sila madisturbo kay na mga sulupin. Ato tayo dito mga tats, kato. Alagaan na no? Mura na itong giadto diri. So pag abot mo sa taas mga tats, nananghid ang akong amigo no, kay nga naman kaila maguna niya. So wala may bayad mo saka diya, kay siyempre ako man isa. Ang among tuyo magud mga tats, suroy-suroy lang or pahangin lang, kay nagkataon magud nga nakasuroy ko anang lugara. Mga tats, bago ta mo saka ang entrance 50 ha. Napoy baligya kape. Cold soft drink water, overnight na to mga tats. 150, ha? Napoy tayo mga 300. Muna nag-ingon mga tats nga musaka sa ta dito sa taas. Tanawar ko ang view mga tats frisco kay hangin mga tats. Natay tour guide, fake natong tour guide. Dili na mawala. Ato na amigo mga tats. Shout out ato si Edoy. Doy, nami mga may spit ito mga. Ilan na. Joke lang good. Dili ta magbinuong, di kay mapuspusan ta. Matats joke lang to ha. Na ihagbong ta din matats. Ha? Grabe, pag abot mo sa taas mga tats, perting bugnawa sa lugar no, og isa pa pag kanindot sa ilang palibot nga view, tan-awar god no. Alas 12 na siya mga tats, ang udtong totok nga oras no, pero perte pang bugnawa sa panahon. Grabe ang klima dira oy. Abi niyo mga tats, ang akong gisuro dira no, kundi pahangin-hangin lang, wala ko nag-ingon mga tats nga akong i-promote ng lugara na or unsaon na. Sa tinod lamang god, wa pa na human ng lugara. So ang among gihimo kay kampi man sa akong amigo, among giadto or gistoroy-soroy. So dili ka magmahay mga tats, ito na pa sa naa ka diha. Abi niya matas, tao lang ta. So dili ta sigunhon na ang mga problema, mga utang or unsa may plano sa atong mga kinabuhi, di ba? Tagaan po na tong panahon ang atong utok nga makakita bitaw mga simple lang nga panahon or simple nga lugar nga sama nga na baka nang mahanay ang atong panghunahuna. So kung gusto mo musuri matas, ang entrance diri 50 lang. Unahan ra ni sa pulumulok. Na pwede ka mag-cottage. Tora. Grabe view mga tats Kung ako ang pangutanon, ganahan yung kumupuyo ng lugar nga naman peaceful siya og isa pa bugnaw. So makapanginabuhi yung kagtarong, di ba? Og isa pa layo sa mga samok, ana gud mga tats. Ako magud sa unang panahon, dugay ko nagpuyo aning bukid. Mao bitaw nang gimingaw ko ani mo na mo gawas yung syudad para mo tan-aw aning mga lugar. Siyempre mga tats, dili na to matistingan, kun dili na to lingkuran. Pero take note lang ha. Hindi lang ta kumpiyansa kay basig didto tapuniton sa ubos. Ang tinod mga tats, pertin dan luga sa bangko no, og isa pa fiber man day na, og ila pa yung gipinturahan niya tapos gilihaan mao nang danlog, mao nang mahadlok ko mulingkod kay basig puniton ta sa ilalom na. Ang akong gihimo, ako na lang gihap-an mga tats kay nga naman perti yung dan luga sa bangko og isa pa tan-awar ko ng PC nga gunitan no, perting gamaya, mao day ning wala pa ni siya mahuman. Di ka mo problema mga tats kay naay wifi no. Hindi naman masabdan tong tigog mga tats. Ang nakanindot dire kay gusto ka mo pa itog saging, nara sa likod, napay mabunga na. Pait kaglamas na barato lang kay nganon punuan ni diri. Tubig na naapoy CR, naay wifi. Partner na lay wala. Tanaw gud matas to. Na pwede ka matulog diri kay nay payag. 50 lang entrance. Hantod magabi na ka. Muna dagag lugar nga adtuan nga dili na kinahanglan dako gasto. Tama-tama lang gud nga ma-enjoy imong pamilya, di ba? Malingaw ka. Sama ani. So matats, pwede ta mo duyan dili kay safety ni. Ano na kasimple matats. Dili na kinahanglan dako gasto. Naka 50 pesos, makakita na kag heaven. Isaba wala mga marites. Di ba? So makakonsentrate yung kagtanaw-tanaw sa mga palibot. Nakita naman niyo, di ba? Magdala kag 500, sobra-sobra na. Kunya, suroy na mo diri. Naara ni sa unan sa Pulumulok. Wala ko balo si Teto lang lugar nila. Basta matas, makita na niyo na unya. Thanks!